sa ka. Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Scarlett. I love you, Scarlett. Jay, Mo ni tinood. Mo na akong debate diyan nimo. O ginaot ko nga unta di ko nimo pakihason. tagi lang una kong kikayon sa paguna-una ini, Jay. Daan pag yung kung nakagusto na si Jay ni mo. Kay permi kung makabantay nga mututok na ni mo. Wa gid makagwanta. Nanguyab gid nako, day. Onya? Unsay paminaw ni mo? Imong sugton? Maayo ka, day. Para na ko, day, no. Okay man pa noon si Jay. Buutan man na siya. Aw ko na kay feelings para niya, o sugta. Tinoodlet. Imo na kong gisugot. O, Jay. Uyab na ta. Salamat gikailita nga wa ko niyong paantusag dugay. Basta baya ha. Ayaw lang biyag ko pinuang ni Jay, ha? O Scarlett, ako na isaadi mo. Nga ikaw gyud ang akong mahalon ug wa nay lain pa. Dali anis panahon sa? Walang hibaw nga. 6 months naman na ita sa kada nagkauyab. Mao gyud, mura lagwa no? Og, Jay. Salamat ti ay ha. Saon sa man? Sa imong pagpangga na ko. Unom na takabuan og. Nagpabiling yung ligon ang atong relasyon. Siyempre, kay love takay ka, Scarlett. Love sub kaayo ka na ko, Jay. Ugma ba? Mga tuta sa amo ha? Ha? Nga naman? Walang. Gusto lang kong maanad ka sa amo. Aron imo sa maklos ang akong mga ginikanan. Wa managi tao din sa inyo. Naapay gilakaw sila si mama ug papa. Mao ba? Mapauli na lang ko. Ayaw na, karon na lang taw-taw. Dali, bi. Jay! Mamilaman ka, uy. Ikaw ba? Dali, sakot. Jay! Hagigakos magod pa ni mo. Scarlett. Jay! Ayaw ba? Saan dinagin ko? Uyang bitaw ta. Unik mamabdos ko. Oh, magpakasal ta. Diba? Dali na. Jay! Kalain sa gibati. Luod gid kay nga akong ginawaan. Pila na pagkabuhan ko ako regla. Magpalit kong pregnancy test, be. Aron ako ni maklaro. Kinuo ko. Positive. Baptos ko. Kinahanglan nga mahibaw ini si Jay. Oh, mahinuon kay may umaabot na ditang anak. Happy na di ko mahimong amahan. Yes! Nalipay ka nga. Maamahan na ka, Jay? Oh, natural. Kanindot anang may anak ta. O niya, sa may plano ni mo? Plano? Oo. Unsa ko'y wa? Dili na to magpakasal? Magsabot lang mo niya tana alit. Busy pa kay ko ron. Jay?
Ay ba? Ayaw pira ko buhok. Masakit kayo. Kinsay amahan na ng imong gibabdos, ha? Kinsa? Ako nilain ma. Ato tigaling G nga. Gato na nila subay. Unsa man, Scarlett? Katubang Jay ang amahan ana. Uba. Paanhi atong tawhana dinis ato, ha? Kinahanglan nga manubag siya sa hitabo nimo. Ha? O, gali ka makanis amo. Sorry kayo, lit ha, busy kay ko. Di ako sa probinsya ron. Diri ko gi-assign sa akong bus. Jay, maluoy yung taon ka na ako, oy. Ari ako sa amo kay suko na kayo makumamas na itabo na ako. O lagi, mutong nga ra lagi ko diha. Ang pinga lang na imong gi-mabdos ha. Oh, unsa naman ni Ron? Nidako naman lang ng tiyan nimo. Pila na lang kabuan ang atong paabuton, mga anak ka na. Ugwa gyud Jay nga nagpakita. Ma, Wa na. Isibatan na siya sa laki ma. naigod mo ko to si Jay, kuya ka mo anihira siya sa ato. Anhi ko taon. Pagputol ako ng niyog na ko. Kung magpakita ko si Jenny mo. Sibatan to eh. Hindi ito manubagan ng imong gimabos. Dili na kontak si Jay. Silbahis ka, Jay. Ibon akong giilad. Silbahis ka. Oh. Pero sige magkakilakila kaya. Gusto kang madaot ng imong gimabdos? Ma, dili na ako makontak si Jay. Hayda, pasag dito oy. Namugos man ka ng tao nga way gusto nimo. Kalimti tong tawhana. Pakatawhan ang imong gimabdos, bahalag way ilhong amahan. Kasakit sa kong tiyan. Aray! Ma! Ma, kuya, tabang! Oy, naunsa ka man, Scarlett? Masakit kayo akong tiyan, ma! Mga anak ka na tingali. Ay, Scarlett. Mga anak naman tingali ni Dong. Dali, tabangi ko. Ato nila doon sa ospital. Ma, kumusta nga akong anak? Giobserbahan pa to sa doktor. Kay wake ang kasing-kasing sa bata. Unsa? Resulta na tingali na sa pagsige ni mong hilak sa dihang nagmabdos ka. Tuo di ay nak. May bisita di ay ka. Kinsa man, ma? Scarlett? Jay? Kumusta man ka? Di ako man akong pag-anak pero dili ma yung kondisyon sa bata. Jay, salamat ka nagpakita ka na ako. Igsuon ni mo eh. Gipangita ko. O nihangyo na ako nga ani unti ka kay nanganak na kuno ka. Nga sa ato pa. Dili mo kabubuton nga ni anhi ka din eh. Napugos na ko eh. Unsa? O sorry des akong gibuhat ni mo ha. Di pa magkukuandam nga mudawat og responsibilidad gud. Gusto kong magtagbaw una ko sa akong pagkaulitaw. Jay. Mao na iyang gisulti nimo? O, ma. Klaro man sad kaayo ang dagway ato. Nga latagaw kaayo. Ay, kalimte to eh. Ay, pangandam na kay makagawas ka naman kuno din himatod pas doktor.
Kaya ako pang susiho ng bata. Ma, unsay nahitabo? Hay man akong anak. Scarlett, dili na to madaha ang bata sa atong pagpauli. Unsay butong ipasabot, ma? Patay na ang imong anak. Unsa? Unsa? Manarbaho ka? O, ma. Kay gusto ko malimot sa naitabo na ako. Masamot lang akong kaguol, ma, kung magpabilin ko din sa ato. Nahala, sige. Ikaw ang mag-igo, anak. Maayo na lang kay nakasudin kong trabaho. Kinahanglan nga, lingawan ako nga akong kaugalingon aron dili ko magsige ko na unas na hitabo na ako. Hi. Bago ka din, eh? Oo, Bantog ra kay karubaw kita nimo. Ila-ila sa dito tayo. Scarlett. Dudong. Mao ba? Niagi na di kag panganak? O, town. Dili gid mailhan eh. Mura gid og. Wa maunsa. Atik be ni mo. May isulti unta ko nimo, Let. Unsa man na dong? I love you. Dong. Manay tinuod, Let. Sa sige na tug uban-uban no. Nahigugman ako nimo. Nahigugma ka na ako. Nakaagi naman ko og anak. Wa ko'y labot sa mga kagahapon. Higugmaan ako, Let. Kay ipasalig na ko nimo. Nga lahi ko sa uban. Lahi ko sa lalaki nga niagi sa imong kinabuhi. Mastorya lang ko sa tinuod mo ha, dong. Ang tinuod, mahadlok na ko mahigugma. Mahadlok ko nga masakitan pag-usab. Kung dawato lang nimo nga akong kugmalit. Dili ka magmahay. Kay ikaw ra gid ang akong mahalon. Ug wa nay lain pa. Ang tinuod, gaan naman sa kaing akong buot ni mo, dong. Pero, maulagi, mahadlok ko mahigugma pag-usab ba, sinog. Binuangan na sab ko. Pasakitan na sab ko. Dili na mahitaboy. Kay mga sawa ko nimo. Ha? Unsa ko'y mga sawa? Dili ba? Ningon maka nga gaan ang imong buot nako. Oo. Ang buti pasabot ana nga nakagusto sa ganako. Nga nahigugma ka nako. Unsa? O karon makatuog ka no nga dili ni binuang ang ako ah. Mukuyo ko nimo sa inyo. O mga tubang sa imong mga ginikanan. Kay mga sawa ko nimo. Dong. Kusog kayong mga panghitabo, human sa mga kasakit na ako nagian. May lalaki pa nga tinuuray nga nahigugman ako. Karon, minyo na ko o may usa ka anak nga lalaki. Dinhin na lang ko to og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.